In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 coronavirus disease that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. Saint Raphael, dark angel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. How to receive notifications for Basilica's live-streamed Masses. Here's a quick guide. First, go to your Facebook app. Click the search button and type Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Then you'll see the Basilica's Facebook page. Take note, make sure it is the Basilica's official Facebook page. Before anything else, like the page by pressing thumbs up. On the right side of the Send Message button, you will see an icon with 3 dots. Click that and view. Go to the following section. Swipe the button on the Get Notifications. Make sure the button's colored blue, which means you allow the page to notify you. Lastly, choose the option See First. And that's it! Busa, unsa pa may dugayan? Like and follow na!
Ginoo aton dayon, mga grasya nga agam na akon, pinaagi sa atong patron, madasigon o may gabon. O Santo Niño, ikaw halang doon, sa katarong ikaw surundon. Ulingon ang among pagtuong manunubos o Ginoo, ang Ginoo aton dayon, mga grasya nga aton naangkon, pinaagi sa atong patron, manasigon o magahon. Nining santos nga misa, magampo kita alang sa pagtapos sa pandemya nga nagsakit sa kalibutan, nga atong Ginoo gamahan moayos sa mga nasakit, mulig-on sa mga nag-alima kanila, muhatag og kalampusan ngadto kanila nga naghago sa pagpuo nining kadaot. Mutabang kanatong tanan sa pagkamakanunayon sa pagtuo ug magdala sa ingging harian sa langit ang tanang mipanaw tungod nining pandemya. Ato sab hinumduman ang makatuyuan og petisyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasang kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nakasala kanimo, o nakalapas sa imong kaayo. Ginoo kaloy kami, kaloy kami. Pagitag gugmaong kaloy kami nga nagkapaabot sa kaluwasan. Ginoo kaloy kami, Kaloyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sayang ang mga tao dinhi sa ita. Ginoon langit ng hari, Diyos amakan makagagawa sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaing kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Heso Kristo, butong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawakan sa sala sa kalibutan, kaluwi kami. Ikaw nagalingkod sa sa amaan, gawa na ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang Ginoo, Heso Kristo. Upang sa Espiritu Santo, diyak sa himaya sa Diyos Kaamaan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhunutan namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya, sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod pa rin. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Gipakita mo na kaninyo ang hustong panig-ingnan. Busa awatan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan, o karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha nga dunay daghang mga magtutuo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa impyerno, kay ang ilang gipakadyos mauman ang mga kailibgon nga lawas nun. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, ug nagunahuna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan kita, mga lumulupyo sa langit, ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos, gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha pinaagi sa gahom, nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa mga igsuon, nga gimahal ko o gihandom, kalipay o garbo ko, paglig-on kamo, diha sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, nga giingnan ako nila.
na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay gingnan ako nila. Mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami, sulod sa imong mga ganghaan. O Jerusalem, Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mga tula kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ingugo sa kasyudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribu, sa Ginoo. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mga tula kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel. Harun pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarugang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagday ko ng Diyos. Alleluia. Pagday ko ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Adaasam kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, dihayo sa kadato nga may piniyalan, o gisugunlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gipatawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi akong hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa na kanayon sa iyang agalon ang piniyalan. Papahawaon naman ako sa akong agalon. Unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kun papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala uni ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gipatawag ang tanan nga mga utangan sa iyang agalon. Ang una, iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao. Aniya ang imong bali. Lingkod o kalim-an lang ang isulat, matod sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, o ikaw, pila may imong utang?
Usa ka libo ka bakid nga trigo mitubag ang tao. Ania ang imong bali. 8 ka gatos lang ang isulat. Miingon ang piniyalan. Ang agalon ni ining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao ni ining kalibutan, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo, manglingkod paliw. Maayong hapon kanatong tanan, mga debutos ni Senyor Santo Niño, nga niya dinhi karon. Ug ingon man usab ang atong makaigsunan nga sa way hunong niduyog kanato nining santos nga misa pinaagi sa live streaming ug naminaw sa Sibya sa kahanginan. Unang Biyernes karon nining bulan sa Nobyembre. O karong hapuna atong pamalandungan ang mga mensahe sa mga pagbasa nga atong nadunggan. Sa Ebanghelyo atong nadungog o atong nabatian ang maanindot nga kinaiya nga gipadayag sa usa ka sulugoon. Bisan pa man o wala siya nagmatinud-anon sa iyang responsibilidad ngadto sa iyang agalon. Aduna siya sayop nga nabuhat og sa dihang nakahibalo niini ang iyang agalon, gipatawag siya o gipangutana, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo? Hatagi akong hingpit nga husay sa imong pagdumala sa kong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Murabag ka na nagtrabaho ka, unya na kay dako nga sayop nga nabuhat, o nag-iingnan dayon ka, you are fired. Nakasinati na mo, ani? Mga igsoon, wala na to nadungog ang tubag sa maong sulugoon, apan masabtan nato nga iyang giangkon ang iyahang sayop. Dili man direkta ang iyahang pag-angkon sa iyahang sayop, apan wala siya mulimod niini. Wala siya namakak sa iyahang agalon. O gani, aware siya gumikan kay diha nga iyahang nahibaw-an nga siya papahawaon sa iyang agalon, mao man ni ang iyang gibuhat. Busa naghuna-huna siya kung unsay maayo buhaton niya. Nihimo siya og diskarte sa iyang kinabuhi. Iyang gihuna-huna pag-ayo nga kung papahawaon na siya sa iyang agalon, adunay mga tao nga musagop o mudawat kaniya. Sumao nga wise kayo ang maong tao, ang maong sulugoon. Nag-inantigo siya. Og sa iyahang pagka-inantigo, gidayeg siya sa iyahang agalon. Dili sa iyahang daotang binuhatan, kundili sa paggamit sa iyahang utok aron siya mo survive human siya papahawaon. Sa atong kasinatian, sa sitwasyon nga maipit usab kita, kalit lang nga mubaliktad ang atong pagabuhaton. Imbis mutugan sa tinuod, makahimo hinon kita sa pagdinay, pagpamakak, paglimod, o gani manumangil pa. Manumangil pagyud kita sa uban para lang matabunan ang atoang kaugalingong kasalanan. Di ba mao man kini ang kasagarang buhaton? Sa Tagalog nga pinulungan, harap-harapan kung magsisinungaling. Di atong gagmay patang bata, no? Sa dihang masakpan ta sa tuang nanay nga atong gihuong pag-una,
ang giluto niya nga spaghetti, o nagipangutana ta, nganong gikaon man na nimo ng spaghetti? Bisa na nga naagyo'y marka sa tuang simod, no? Ang sauce na milit, nitapot sa tuang simod. Sa karang tubag na to, Nay, wa man ko ni kaon. Ako raman ang gitilawan. Lami ba ng imong giluto? Bitaw mga igsoon, sa dihang nabuking ang maong sulugoon, gigamit niya ang ihang utok, ang ihang pagkawais, mao nga gidaig sa niini. Sa mga butang nga paghahimuon o atong paghahimuon, ato ba kahang gihuna-huna o giplanuhan pag-ayo kini? Dili pwedeng moingon lang ta, bahala na, unsay mahitabo. Dili kita mga chance passengers niining kinabuhiya o niining kalibutana. Mao nga sa matag higayon, nga aduna unta kitay buhaton, kinahanglan nga ato kining huna-hunaon pag-ayo, ato kining himuon sa maayong buhat. Karong adlaw, pamalandungan nato mga igsoon, asang dapita atong gipahimutang ang atong kinabuhi. Ang mensahe nga gitudlo kanato karon mao ang pagkamatinud-anon. Ang pagkamatinud-anon. Kung kita masayop, kung kita makasala, dili unta nato ipanghimakak kini. Ug mas maanindot, ug mas importante sa tanan, dili nato ipasa sa uban ang atong mga sayop nga binuhatan. Mao kini ang gitudlo kanato sa sulugoon diha sa atong ebanghelyo nga magmatinud-anon kita sa pag-angkon sa mga sayop nga tuang nabuhat. Hinumduman nato nga ang tao nga bakakon naglimbong sa kamatuoran ug labaw sa tanan, gilimbungan niya ang iyang kaugalingon mismo. Ug dayon, ang sunod natong buhaton, mao nga maghuna-huna kita ug maayong mga buhatonon. Ang pagbuhat sa maayong panag-ingnan. Si San Pablo sa unang pagbasa, nagpahinumdom kanato sa pag-awat sa hustong panag-ingnan. Atong planuhon sa insaktong paagi ang mga butang nga atong pagabuhaton aron mo bunga kini og maayo. Dili lamang para sa toang kaugalingon, kundi para usab sa kaayuhan sa tanan, sa panimalay o sa silingan. Ilabi na sa daghan nato makaigsunan nga nag-antos karong panahona, gumikan sa bagyo o sa pandemya. Gitawag kita sa Dios karon para mamahimong wise. Iya kitang gihutagan og utok aron gamiton nato kini sa insaktong paagi. Busa pangayoon ta sa mahal natong Senyor Santo Niño nga unta ang mensahe nga atong dadungog makapahimo natong wise sa mga butang nga atong sination ug buhaton matag adlaw. Amen. Palihog manindog. Sanglit kabos man kita, mudangop kita karon sa Dios ug mosalig sa iyang kaluoy. Sa kinasingkasing mga liyopo kita kaniya sa pag-ingon, Amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang kakabus mopalig-on sa simbahan, ug mudugang sa kadasig sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang atong nasod makalingkawas na sa kakabus, pinaagi sa kahiusahan o gugma, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios,
Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang katuyuan o pag-ampo sa mga pilgrims o devotos ni Senyor Santo Niño, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nag-amuma ug nag-atiman sa mga masakiton, tagay sila og kusog sa paglahutay sa ilang pagserbisyo sa uban. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga tao nga nagpabilin sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay, nga unta magbadasigon sila diha sa kalipay ug kalinaw. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga tao nga gitagaan ug gahom sa pagdesisyon sa tanang level sa katilingban, matagaan unta sila sa saktong kaalam diha sa ilang panerbisyo sa komunidad. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nangamatay ug sa mga nagsubo sa pagpanaw silang minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya, mahupay unta ang ilang kaguol. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Langit no nga amahan, itugyan namo karon kanimo ang among kasing-kasing o kailibgon aron motubo kami diha sa kakabos og dada kami sa kahimayaan sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Batu balani sagu Mga igsoon, pagampo kamo, haron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa disamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa gidawa sa gabisyo gikan sa imong mga kamud, alang sa pagdayo o paghimayo sa iyang ngalan, alang usab nakapuslan og tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa mga mahan, uban sa masadya nga makasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himo ang kining sakripisyo, diha kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nga kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. manasa kuni. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngay ug mataro. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan.
Ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diha sa pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagabuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Husana sa kagitasan, daygon ang nagkaangi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan, Husana sa kaitasan. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mo nilingpan, ug mataginom na mo nining vino. Nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus, hanggang nga mubalik ka. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuanga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita ngadto sa amahan ug atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo magpanaas sa mga langit, pagdaigo ng iyong ngalan, umabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinigit sa yuta, maingon sa langit, ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo amin sa among mga sala. Ingon nga nagkapasaylo kami sa mga nakasala namo, dili mo kami ituyan sa pagsulay, hinanaluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imong man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiyosa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Hanaasa kanin. Ipakita ta ang paginigsunay. Kudaro sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanan.
Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalingap. Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mamalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Gamaan ang Diyos, pagkasimbahon ka. Santo Niño, kami pananigdig sa katalagman o kalisod ayaw pasagdin sa pagluo ligon na kami. Santo Niño, sapnayon mo kami. Sa madahon ni mo larawan, ikaw ang among pagaludahan, iyong buwan pasalamatan. Batang Jesus, dalabanan sa dalan. Kahayag sa kagabihion, giya sa dalan sulundon, tuburan sa gugma ug grasya. Gama ng Diyos, pagkasimbahon ka. Santo Niño, kami pananigdig
sa katalagman ug kalisod ayaw pasagdi sa pagtuo ligon na kami Santo Niño sapnayon mo kami ikaw ang among paglaon Santo Niño ikaw ang among gusto Santo Niño kami panalipdig sa katalagman ug kalisod ayaw pasagdi sa pagtuo lion na kami Santo Niño sapnayon mo kami Santo Niño kami panalipdig Santo Niño kami panalipdig Magampo kita. O Diyos sa mga amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhan, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Makanunayong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita, o Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang makatingalahan. Pinaagi sa mong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among mga hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo. Sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay,
mapaubsanon din ha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang santo ninyo, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubo da sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug magalagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami nga maglipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo ninyo, sa tanang mga kinahanglan, nga moduol kami kanimo, uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo ninyo, tabagi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo ninyo, tabagi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo ninyo, tabagi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug mga gilauman. O Santo ninyo, tabagi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo ninyo, tabagi kami. Kunang tanan mo biya kanamo, ug ang imo lamang grasya mao'y magatabang kanamo. O Santo ninyo, tabagi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon ug among bugtong dalangpanan. O Santo ninyo, tabagi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo ninyo, tabagi kami. Kung kami masakit, ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat, ug kami mag-inusara. O Santo ninyo, tabagi kami. Kung bation kami sa kasuko, ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo ninyo, tabagi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa mo mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo ninyo, tabagi kami. Magampo kita, o Senyor Santo ninyo nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, og ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamatia ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa panggubatan, tabangi kami batok sa mga panlimbong ug mga pagsulay sa yawa. Badlunga siya pinaagi sa gahom sa Dios. Mapaubsanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa tanang kasundaluhan sa langit, nga imuntang ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot sa kalibutan, aron sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Maria, Rayna sa mga angheles, Iampo mo kami. tanang mga anghel sa langit, Iampo ninyo kami. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu, nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon, og tudloi kami sa paggamit niini, aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing umaligdo nga pagampo.
Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Responsory for the dead. Do not remember my sins, O Lord. When you come to judge the world by fire, Direct my way in your right side, O Lord, my God. when you come to judge the world by fire, Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. when you come to judge the world by fire, Lord, have mercy. Christ have mercy. Lord have mercy. Our Father, who art in In heaven, heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us, not into temptation. but deliver us from evil. From the gates of hell, Deliver their souls, O Lord. may they rest in peace. Amen. Lord, hear my prayer. And And let my cry come to you. Let us pray. Lord, welcome into your presence, your servants whom you have called from this life. Release them from all their sins. Bless them with eternal light and peace. Raise them up to live forever with all your saints in the glory of the resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanino. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Mayong hapon. Oh Señor, Santo Niño, panalangin di kanunay, kami o ang amo mga banay. O Batang Jesus, kanlipay na mo ang pag-ampo sa tibuok kasing-kasing, kantakan ka na mo sa mga sayaw. Ikaw amo kalaran, kay iluwas mo sa sala ang katawan, kay iluwas mo sa sala ang katawan. Kantaan o sayawan ka